All right, class. Our lesson for today is about Tagalog. Tiban, gamitin mo ang nang sa wastong pangungusap. Unsa to, ma'am? Use nang in a sentence. Nang, no? May gabi, nang. Buwa nga gulat kita ko sa kong trabaho. Ha? Ano? Nakatuog ko. Bida, para katog. Taktakon kasi mo trabaho. Nakatuog lagi ko, pero dug man siyang asawa. Ungo ko. Di ko mo to. Asa ko mo to nga ungo ka. Ungo lagi ko. Di ba yung kakasabot? Be, aron ko mo to ang ungo ka. Na kay birth certificate. In English no nga way binisaya sa? Doon na binisaya tanan guliat. Bebe, unsa may binisayaan ang makinilya? Makinilya, sulatik. Unsay sulat eh? Sulatik. Suwaton unya mo tagiktik. Guliat, ngilingi ka gina itong mga Pilipino. Kung nakaimbento ang mga Amerikano og para pagahi, nga gingalag Viagra, nakaimbento sa ang mga Pilipino og para pahumok. Unsa man ay? Buyagra. Saling, nganon di ka man magpakita nako. Naunsa ka man? Mauwaw na ko nimo, Gulyat. Wala ko nang yatubang nimo. Ngano man? Hay man ang imong naong. Tiban, mamatay na tingali ko. Mamatay na ko, Tiban. Call me a doctor. Call me a doctor. What, ma'am? Call me a doctor. Call me a doctor. Yun na po, ma'am, ha? Ha? Nga nananukad ka man. You're a doctor. You're a doctor. You're a doctor. Ay, ay, ay. Sobrang taon kay kumamo ng mga bang lang kugbay nga baratuhon. Yung barato naman eh, sir. 300 ang buwan. Sige mo abang ko. Unsa may kondisyon? 1 month advance o 3 years deposit. Ang atong topic karon, mawampung sa Ginoo nga kanayon. Love your enemy. Tiban. Nganong gidaam na nimo imong asawa? Ingon man ka sir nga love your enemy. Mao ning akong gida akong asawa. Yeah. Mari ka gwapa gani mong panuwaya ka oy. Buyag taon, pre, oy. Nisiksi ka magmaayo. Ay, si pare baya. May kamari kay may kauban kagig nga boy. Nasigar ba kay mata? Ako to ning bana, pre, oy.